Guys, magluto ta karong itlog guys, tungod sa kainit guys. Ato na eksperimentuhan kung makaluto ba ning itlog. Ino kaning itlog dali rin maluto, pero atong eksperimentuhan kung unsa kainit. Bali ang init ang init sa adlaw mo gamiton nimo pre. Oh, init sa daw atong kuan paggamit aning itlog. Atong testing ang luto. So atong tanaw na to na pre. Oh. Di na ta maghuhat og solar eclipse ani day. Di na ta magawat ay. Solar eclipse sa bang solar adlaw. Awa. Ang kainit. Ang adlaw. Wow. Jurang adlaw, murag yung adlaw. Wal ka painitan na mga piputda. Grabe na ba nga partida pre? Init pa kayo mga pi pagyug ka. Ani mga sa Pinas, mga Pinoy. Sa init, mga pi. Grabe gid yung adlaw dai pre. Sabi nga daw eh. Kining dagana pre murag mauna man surot ang kaluto ani pre kasi nang itlog pre oy. Murag ni ko ano to pre butang sa tuk uwil imong kuan. Ani murag init na gini. Mauna man tag kaluto ani pre. Tingnan. Taw ni pre. Uy, yaso gyud pre ba? Aso, init kayo. Yamat. Yawa. Aw. Pero tawag kainit to. Gabi ka na ray gamit ng kainit pre kana. Oh. Grabe pre no? Grabe ka scientist kay nimo ba? Luto. Di mo naman imong kanon pre. Ay, Muli sudan nimo. Oh. Sudan. Go. Luto na pre. Grabe gid ang init dito sa Pilipinas pre no? Sabi nga init pre. Ano naghukas magsanay na pre? Kiigangan kasi mong kape pre. Igang. Balen. Luto na siya pre oh. Sulbad ng sudan, paniud to. Grabe ni bukal yung oil pre no? Bukal O pa'y pagbutang nimo sa oil pre ni bukal dayon. Bukal layon. Matik. Dalhin. Tawa oh. Tawa raw. Sa nakaluto. Isa na yung kape na yun. Kuyaw ginantirada din mo pre. Nag-food trip ka sa tunga sa kainit pre. Goods na pre oh. Tawa pre. Naluto gid pre no? Oo. Kuyawa ginay mo tirada pre no? Baka rin katapat na eh. Haman yung bahaw day pre. Balik ka sulod. Kuha na tayong bahaw kayo kaon na diha. Maliot to na ta. Naagi day kay bahaw pre. Ta. Grabe. Gabukal pre oh. Gabukal pa. Itlog with kape sa alas 12. Grabe gid ka pre no? Iyan na gid ka kabagtik pre. Way kaya si Boy Tapang nimo day pre. Di kaya. Ah, Wah. sabot tagbagsan biting pa ka diha pre. Grabe man gud ang init gud oh. Oh. Na, grabe init. Lami ang imong itlog pre. Ako na itong luto. Manghagad po sa imong mga audience dire pre. Mga untam guys. Ito lang. Luto sa init. Kape. Pagkadabis ka. Pagkadabis ka yung tirada nimo pre no?
napay takore. Para umma man ang isa. Kuha na to imong kaha pre kay. Pagod na diha. Mau deh. Orang ini tuh yung kapre. Mau na ikasuka. Guys, tudloan kita mo guys. Kung unsa ang pagkakwarta guys, gamit ra inyong cellphone. Sa paghihulat ninyo, ibaligya na.